Okay, mayong budto na usab ka natong tanan mga higala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, pizza 19 na gid kini sa bulan sa Hunyo. No, unya atong timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, diri sa Sibulan ug nga usab si Brother Elmer Logatiman didto sa Actin Basay. Bueno, padayon kita sa atong topic, idolatry. Ayan. Idolatry. Sa ganito ng idolatry, no, ang pagsimba or worship sa mga cult image as if it were God. No, sa ato pa ang mga image kaning gitawag nato nga gipaka Dios. Muna siya ay gitawag og idolatry. Ana no unya, hugot kini nga gisaway sa atong Ginoo sa Exodo kapitulo 20, no? Kapitulo 4 hangtod sa 5, no? Nga gidili gyud ang pagsimba sa mga linilok nga mga butang. Ginadili gyud ang pagsimba, pero wala gidili ang pagtahod, no? Wala gidili ang pagtahod ug wala pod gidili ang pagpasidungog, no? Kay ato man ang nakita didto sa kining gitawag nato og kanabitang mga kerubin, no, mga kerubin. Ato diyan ang balika, no, katong sa kerubin nga doon yung mga kerubin nga gibutang sa taklob mismo sa arka sa kasabutan, no, nga gidala nila Haring David. Ingon ni ana, no, unya gikan man to, gipasidunggan man to, pero wala to simbaha isip Dios. Okay ra to siya, no, klaro ba? Wala, no. So ari kita sa ato nga topic. How are we to deal with false accusations? Ano, no? Unsa may maayo natong actuation kung pasanginlan kita. Ang natong hinumduman nga kini false accusation dili ni kay karon lang, no? Mismo ang atong Ginoong Hesukristo gilansang sa krus tungod sa matud pa sayop nga akusasyon, no? Sayop bitaw nga pag gitawag nato pag-akusar, no, or pagpasangil, no, pamasangil, sayop nga pamasangil nga muna ang atong Ginoong Hesukristo nahimo siya, nakasala siya ining gitawag nato sa in English og pag-angkon, no, kana bitaw he accepted that he is God although he is not God, no, wala, no. Ingon matud pa muna akusasyon sa mga kuan niya og ingon mo sa gilapas niya ang matud pa kining gitawag nato adlong ipapahulay mo ni mga false accusations sa mga Pariseo sa mga teachers binalong ato kang Hesus. Umuna na kuan siya napamatud-an siya nga matud pasalan, no, sigon sa ilang hukmanan sila ra kuno hukom-hukom ug busa gilansang gid sa krus ug namatay ang atong Ginoong Kristo. Mo pa nahitabo nato, no, nga gipasinginlan punta nga nagsimba tag mga Diyos. No? Pero pareho sa atong Ginoong Hesukristo, masaligon kita nga unsay matuod will always come true. No, kasama sa nahitabo, no, si Kristo gilansang sa krus, namatay ug gilubong, milutaw ra gyud og unsay matuod. Muna nga hangtod karon ang pagpasidungog kang Kristo wala gyud mawala. No, man gitawag nato sa in English of Christianity, no? So how are we to deal with false accusations? Kaya man lagi na nahitabo nato, no, nga gikuan kita, gipasidunggan, nang gipasanginlan kita. So unsa man ang ato ang buhaton, ang tubag niya is forgiveness. Sama sa gihimo ni Kristo, niingon man si Kristo nga, amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So mao po na ato nga isukli ngadto sa mga pagkamasangil sa laing relihiyon kanato. Moingon pud ta, amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat, no, ana, no. Unya matud palagi atong huna-hunaon nga ang ato ang kining gitawag nato gihimo mao lamang ang pagpasabot, no. Murag naingon ako unay maingon ako nga kasi masuko ng mga laing relihiyon pero dili na ang ikasuko. Kaya naman nanudlo ra man ta sa atong kauban. Nanudlo man ta sa atong kauban nga Katoliko. Ana, no? Of course, mga laing relihiyon makadungog pod, makabasa pod sa ato nga makikita pod sa atong mga kinang gitawag nato og post sa Facebook, pero dili man
dili man ni para nila ning atong gitudlo para man ni sa mga atong kaubang Katoliko nga masabtan pod sa mga laing sa atong mga kaubang Katoliko ang atong pantulunan kay it is mas maayo kay nang uban gani no dinay uban nga malin na laing relihiyon no mingon sila nga nahayagan na kuno sila no sa Katoliko kuno wala sila mahayagi ngano man wala may nakatudlo mo na nga in answer to that matud pa kanang statement nga sa Katoliko wala sila makasabot kaya malay sila mahayagi matud pa nila no muna nga sa programa nato sa radyo sa DYWC Teleradyo o sa Facebook gipaklaro gid nato no nga kitang mga Katoliko wala ang gitay Dios nga gisimba Dios ra gyud ang atong gisimba nya kinsa man ang Dios nga atong gisimba tulo ka persona sa usa ka Dios Dios Amahan Dios Anak ug Dios Espiritu Santo no nya mga laing relihiyon of course dili kana sila mutuo nga munay ato ang gitudlo nga munay muna ang kabatuoran nga ato ang gibarugan kilaing relihiyon man na sila mubarog masad na sila sa ilahang gituohan pero kitang Katoliko mubarog putas atoa no of course kung nanay makadungog sa ato ang pagpanudlo mangyamoy ra na sila kay di ba lagi na sila mutuo we cannot expect them nga mutuo sila sa ato ang explanation kay kuan naman na kanang gitawag na sirado naman ang ilang hunahuna objectively nga matud pa nila nagsimba gud as Dios pero di kini atong mga pagtudlo dili man ni para nila o gani wala sila katungod sa pagsaway ning atong gitudlo kay di man ni para nila no ato gani silang gi-encourage ayaw lang ninyo paminaw di mo ginahang maminaw ngano man actually dili pud ni para nimo pareho sa guna sa mga Ukrainian ug mga Russian ug unsa gitudlo ni Zelensky sa mga Ukraine okay mo po na iyaha ngano pa mingon siya nga makig-away gid ta o di masuko gyud ang mga Russians kay as of now gigira man niya ang Ukraine pero ang gitudlo ni Zelensky ang presidente sa Ukraine para man sa mga kanang Ukrainian wala di ta mahibulong kung ang mga Russian nga makadungog dili gyud mo to or masuko pagani mo pud nga sa mga laing relihiyon masuko pud sila kung unsay atong ipanulti na atong programa pero ato na gina sila sabton kay dili man na ang pagtulunan ug ang pinakamaayo gyud forgiveness no tungod kay matud pa ni Kristo wala man lagi sila masayod sa ilang gibuhat in the first place wa sila kasabot sa atong gihimo no alang nila objectively nakita man nila nga muratag nagsimba og Dios so mo gyud ilang gibarugan nagita pong Katoliko ang doon na po ipipilan nato nga madala na ang mga akusasyon kay ngano man wala man po sila makasabot kayo muna nga gipaklaro gyud nato nga isip mga Katoliko wala gyud tay Dios nga gisimba Dios ra gyud unya nga atong Dios nga gisimba mao ang tulo ka persona sa usa ka Dios ana no sa mga laing relihiyon makadungog ni ana nato di gyud na motoo dili ka na motoo kay ngano man dili man pud nila ning mga pagtulon-ana atong gitudlo para ra gyud sa mga Katoliko no unya dunay mga laing relihiyon nga mo comment sa ato ang post sa ato ang programa sing dahil na sila no wala gyud naingon nga sama sa gihimo ni Kristo nga didto nga nagbitay sa krus pasiluon na gina sila you don't have to react no mga laing mga Katoliko you don't have to react ano man tungod kay matud palagi wala man na sila makasabot sa ilahang gibuhat. Okay, klaro? So, yun lang nakita ko ba? Salamat sa atong tulo ka adlaw nga session no sa ato ang topic idolatry ug nahinaot ko nga bisan pa sa ingon kamubo lang sa ato ang sessions may nasabtan gyud pod mo. Ha, klaro? Abino dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab manamilit na usab kaninyo ug manalangin ta nato ang Dios makagahom tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang atong catechesis dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat ug mayong mudto kanatong tanan.